Okay. Ngano nahitabo na sa imuha, ngano niabot na sa imuha. Kana bitaw trusting God despite of these things nga wala ko kabalo, wala ko kasabot nga no money, but knowing that the character of God, that His plan is for you is to prosper you and not to harm you. You have already assurance nga dili jud ka pasagdan sa Ginoo. May mga times nga makaingon ka nga Lord ngano man ni kanang sunod-sunod man ni kana na bitaw nga di ka kasabot nga mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga left and right, supot-supot man ni Lord. Unsa man ni Lord daghan ikag mga kana bitaw i-ask nimo sa Ginoo nga gusto nimo hatagan kag lamdag bitaw nga Okay. ngano nahitabo na sa imuha, ngano niabot na sa imuha. Sometimes ug natay mga kinaya kinahanglan i-humble down nato sa Ginoo. Ito times nga ningon ko Lord dugmok na kay ko kato dayong brokenness kinahanglan di those brokenness man gud nga makaingon ko nga may gani gidugmo ko sa Ginoo. Dito na ako ma-realize nga wala ko angay sa ligan. Ang I could Ginoo not gid. agree more.